Kini ay. Napadong si Pare Imok ay. Pare Imok! Ano sa pre? Hapit sa pre, pre! Oh, pre Imok! Hapit sa pre, pre! Oh, pre! Ikaw lang na, pre! Ano sa pre? Hapit sa! Oh, sige, pre! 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 Dito sa pre! Oh, sige, pre! Maligod ko, pre! Pre! O sa may ato, pre! Nga nang imo kong isambit, pre! Pre! Kapaw ko ni mo, pre. Kung sa kakahait sa pinulungan sa hapon, pre. Pre! Kanang hinapon, pre! Tampang ka na, pre, oy! Wala niyo, pre. Pagpalugi ko nga, hait kay ka sa mga hinapon, pre. Pre! Kanaging hapon, pre! Siking ka na, pre, oy! Karon, pre. Mangutan na ko ni mo, pre. Unsa may hinapon na magpakudkud kag lubig? Oh, pre! Kanaring magpagod ko ng lubi, pre! Siking ka na, pre, oy! Nya, pre. Unsa may hinapon ang pakudkud kag lubig, pre? Pre! Ang kanang magpagod ko ng lubi sa hinapon, pre! Kagura! Matay, pre. Nakataghap sa Frida. Pre! Uy, taghap ni ako, pre, oy! Karon, pre. Unsa may hinapon sa taong gwapo, pre? Pre! Ang taong gwapo, pre! Akura! Yatira? Ikaw ra gid, pre. Simple, pre! Simple, akura! Unya, pre. Unsa may hinapon sa pati og naw, pre? Oh, pre! Ang batig naong, pre! Kiso na kayo na, pre, oy! Oo ba, pre? Unya, pre. Unsa may tubag nimo sa batig naw, pre? Pre! Ang hinapon sa batig naong, pre! Ikara! Unya, pre. Unsa may hinapon ang magkaon nga kinamot, pre? Ang magkaon, pre, nga magkinabot, pre! Very simple!